atong lukob nasod sa Manila, duha ka mga police tipsters ang nakadawat og bilyones ka pesos human itugan sa mga hideouts sa mga most wanted sa Pilipinas. Sa usa ka seremonya sa PNP headquarters sa Camp Crame sa Quezon City kagahapon, giawardan og 2 million pesos ang usa ka informant sa pagkaaresto ni businessman Delphin Lee. Mubalor 3.2 million pesos sab ang gihatag sa laing tipster nga nakahatag og impormasyon kabahin ni communist rebel leader Grayson Naugsan. Si Lee nagatubang og kasong syndicated estafa og nasikop niya adtong Marso sa usa ka hotel sa Ermita, Manila, samtang si Naugsan, kinsa gingong opisyal sa NPA sa ABRA, nasikop niya adtong 2012 sa mga kasong pagpa